Ikaw ang kanlungan ng nangangailangan. Ikaw ang pag-asa at kinabukasan. Haplos mo ay luna. Hi, salamat mga sir, mga ma'am. Ayaw ko yung manauna ha. Di may mapyo sa jeep. Mga atang kami sa skina. Ako dahil si Mega Man. Ikaw lo. Ako si Popcorn. Ako dahil si Ondong-Ondong. Mag-inom din may ng GSM Blue. Ano sa'yo meaning sa GSA? GSA. Then blue. Guys, ano Mark? Ang meaning ng GSM ikaw. Ako ang meaning niya kay Kuan. Gikan sa metro. Ikaw, ano Ikaw, yung meaning ano na? meaning na gaw? Ano sa yung meaning? Gaw, sakpan sa mama. Yeah, blue. Blue ang flashlight? Blue ang last Blue. Ginom na. Gambay ako. May lang na ang bag. Alam na. Ano, maniniga ka tagay, dugay kayo? Ang Apoy wala kayo nimo. sa cheese na tani. Wala na ko ang GC raman pwede raman juice. Ako G0 ni kay Kuan. Pwede ra apir. Wala nimo do, di GC na gaw. Pwede rin sa tubig. Maliban na ka. Ya, unsa man tong G0 na? Juice lang, Ay, juice. juice lang kuno mi. O, mag-inom nami. Amo testingan. Tingnan na mo, okay G0. Cheers sa. Cheers. Isa. Okay, Kuan. Isog niyo siya eh. Manumbag. Isog niyo siya eh. Isog. Para ako, okay raman. Madadara. Sakit sa tiyan na. Di madah, goy G0. Kamu mo Sa mo taway pulutan. Di madah. Pulutan. Asa pulutan? Dara day. Dala din pulutan. Sam ni. Sakit Plastic tato bag. yung labang. Plastic bag mo lagi ni. Yung labang nga ikaw ko sa dam. Gikan ni niya one kikik. Laboy ni kikik. Kan abi. Amo ang bilang ko manak. Iubo ko sa gising. Pagkawan sa juice. Kuyapon ko. Gising. Tingala ko. Ay. Ay, nay. Dire kuya. Tingala ko. Kay ko ya lain kay kami. Ikaw ba yung magbasta ko? Mo na mo galigo ko. Ano daw tingala? Hindi na. Hindi na. Wala ko din sa loading usward. Dahil pag tingala yung usward dapat diba? Imo na lang. O, mag-inom nami. Ayaw, ingat din ang dodosin ka muna mo siwas. Ayo nga nun. Iso kayo. Ilang lisa ko dyan na masugon na. Price na nila kay 35 to 50. Na din siya gikan Gikan? daw. Kani siya nga produkto, ginama ni siya sa kuan sa sugarcane essence of juice berries from other country. Pero ang kuan siya, kani siya kay 7-time kani siya nga produkto kay 7-time gold quality awardee gikan sa kuan. Ato na lagoptan mi kayo. Nade ko dito. Yaos pa no, choir. Mo tilas. Ang meaning dahil sa GSM, Ginebra San Miguel. Ginebra San Miguel. Amo ko nang blue na. Light, di, blue yahang color kay light man siya. Ang yang takog. O yang kuan. Pila may magrado nimo? Ikaw, ikaw na kay Ang magrado na ko ni ikaw. magkumpog man ka. Size lang size. Nice. Kasi di ka pangutot, di panuhot ko ani. Lain na ni. Ang grado Ano? na 9 kay madara siya. Okay ra. Ako grado kay kuan murag 7.5 lang, pasar pa 75. Okay, lain kayo na, puti nga, blue ko no, puti ang suod. Murag nobo ko gamay. Charot. When you drive, never drink. Never drink, never drive. Drink responsibly. May nung tani. Igili isa ka sa utok, dito sa tiyan. Kaya magpanuhot mo dito sa utok.